lang hilin eh. Hi, good morning. Adlaw Merkulis. Lunes. Kuno ay sining tula na. Lunes kuno. Manglayas day miron. Manglayas nga mo man magamang kauban. Di man pabilin. Magiban ming tuloron. Uli mo yung Galicia. Daan ang trabaho sa sayo. So, yun nila ni Mami ka. Ang igasang tatay na kung igasang tatay diyan daw na. Dalang kasi putos ang buhat. Putos man. Iyok sa konvoy guys. Di ba magaman tumintanan? Usaran tato, apuran tato. Ama hindi. Nang iguban mas among bata. Man pwede bata di mo uban mo sila. Ato pala mag-ilayas kung pinagkadlaw na ko ng sapa. Ikaw, hinahinay namin. Yung magdakang sako. Kay, dalang sako dito. Si Monica, magkuha na og saging. Ako, mag-harvest ko batong, patula, kubasa, o papayas. Ano day? Papayas na po. Wala ako binago sa kapitsin. Wala. Kari na sa lang. Kanti mo. Gamot ko na po. So guys, ganahan mo mamalit o tambal nga sa braso nga diyan natin sa atbang sa kanisangin. Tanig Ikaw orang kayo malit o magbaligza ko ana kay insi. Ay, asay mo sa tunday. Ay, hindi mo. Ito na lang mo na doon. A few moments later. Usuguan dare. Halis siya. Matangabot na mo na. Dada kurus bay, may pag-abot na mo ron nag-uwan ganiha. Karon pa nilamdag na. Niuli kurus bay kay gimingaw ko sang mga buwak na. Duha ka buok. Ina po importante gikuha. Dito na po kurog kotes kay na ko hatag na tambal. Danyag na, sakay ko ron nag-alastikan. Matang mga blangoy na, labong na. Sunod din nagunahan. Nagbugang ng tuli na. Mau ni, kami ngawan hanggang nila ilik. Pero mula ko na po kurog balik. Ang mga blanghoy. Saan na kaniyang tanong bumagat na ko Manila. Nahin ko spikas kay mularga na po ko patut mo isa. Hala, nanunok lagi dates. Nanunok lagi dates ang ipanglubong na A few moments later. Gwapo si John Mamait ka. Ano ka namin? Gwapo namin. Let's eat. Padala na grape kay na may muhang naisuprin. Sa day. Ganay. Amo ka na. Isa ko pipiliod to. Ay, pinay. Nay, yung suri orasin. Buliwot to lagi na din mo. Ako na mag-imulin. Saan ang uban man sila? Awas kuya Joel. Nawa, dahil luto na. Dengan sanay. Kulang daw. Luto. Buwan mo na kay Manila. Ano naman? Bang sa bali kin ko kami na nay. Sa kanila sa akin. Amin daw, ba't sinihuli daw? Kami sa kumain. Sa kanila. Kami ko. Ang samli mo yung kanay. Saan mo nakabisaya? Ikaw ay on na kami. Naman din kan ko sa Saya ba na? Kapoy ba na? Amin be. Uy, Monica. Si Aloy. Sama na kan dito rin. Ako ka dai. Si Aloy kay... Tapos nga plato, day. Buka ba nga natin balik? Isa pa. Adi. Kay. Ha? Bilin man. Sa makano to ka ganin na. Bago mo ka cleaning. Sino ba?
Umatay tuyo sa sawan. Asan pa? Sa sawan na rin. Ano Usa ko si mana nawa, nay? kuan. Ha? Mataranta na. Kay. Silpangita nimo. Unsa kay mo di na maghamblagan ako sa dagat langoy-langoy. Ang giingan nga adto silpangita kay adto ra ba nag Manila pag ready. Unsa? Bata na. Classmate? Na, una sila na kay love you ko nung nanghilin ngano nanahilin ngano man di ay. Kasi kung adto dos bisay ko itaw. Nahilin, I love you. Hala ka jud. Na yan na siya mawa ang tao siyang pananaw di ay. Hala ka jud. Ano ka hindi Ikaw nga to kuan kay maglangoy-langoy ta. Dada nang langoy-langoy. kasi asam sa pasidul. No iba tong naluto. Adto na lang batong luto ana kay padanang muli kanay. Sa kamo gamay ba? Nalain? Banin ma. Kung mga dili sa. Bunga. Na kay classic Lexi, ikaw Lexi wa ka nang ita na. Wa, ato raman. Ila na, nanalaman ko. Nalipay ka. Ako nahilin. Lipay ka dyan kay mula ka wala po dyan. Wala di ka na. Bato ni. Kaya tiin mo. Tu kag muli ko dani nga balik man ko. Kay naglan ka nag Manila. Atay. Atay. Matas tiri. Kay ba kag nganong nalilong mi? Nga mag-interview rin banda to bayan sa nangamatay. Mag-ayam. Munta na siya. Dito ko eh. Pangita kay mula ka na ko. Nagsabot na rabata. Pag mingawon ka na ha, tanawon mag-vlog na kay nako datong langoy-langoy sa dagat. Kami ate Amy. Ma, naduin di diha, ma. No. Ma! Yan na. Nakasabot ba kayo na? Unsa ma? Eskwela ma? Wala. Bugro na naman yung si Amy. A few moments later. Kaya mo ang biyahe gapon nga nilibot og Alicia nga to Curtis karon pa ko nakabalik. Sa udto naman ko nakaabot. Ako na may magluto og huwag na magdagag si Monique kapag abot na ho. Ako na may magluto og utan. Magutan ko og kanang gabi sinuban. Ano yung lutoon ron. Magsunod ko og magtunog ko gabi subakan og bulinaw. Anong ibabaw ag baho mo na isang dingag na. Karon naglapa ko daning gabi. Kaya may gabi nga hindi po na lutya basta gabi nga utanon. Subakan na og buwad bulinaw gataan. Gilapuan na una. Kaya nga naman itong hugangan sa una magluto. Kami sa una di may mga gingana. Ako nga Tagalog mukha ako gingana. Oh, kayo utan sumulula yung anak. Sa? Hayro. Nagsabod din na. Nauga hoy, di ko manaog dia. Nauga sa. Saan dito to di babaw? Nauga sa long. Nagsabod na, di ko kana kuan. Di ko manaog na oy. Kanaog pa di ko na di ko kanaog. Iro da nagsabod. Pagtanaw ko sino ilang sang dia. Ilang sang nga nas dos por dos. Mo sa gikat na pagtuzo buhi. Gikat na to muligot ba na? Saroy. Kung estamos? Yung kagimong kwarta nga kuan. Baan naman tabig libo ba kapin? Diatag na? Kabahin ko kapin na eh. Kalipat ko, ano ko na rin. Ngilagis nanay. Kalipat mo ka. Isuntos ko kapin. Murah. Mangkutos dao. Sang suki kamote dia. Magluto ko ron palis og snacks nila. Kamote turo na pod. Ano aga na dyan magpaniud to. Ban. Kamote turo na pod ko unsa. Naghangutan. Sari-sari, gabi, balanghoy. Batong, kubasa, taong, okra, og buwad, bulinaw. Tara.
Ano sila? Ha? Ang hura naman sa gabal yung nakitaan. Ha? Magturon kong kamuti. Ano ba nga utan? Nanapimingin dani sige na magkaon. Wala. Kaya nangit lang na ni Karon ano na. Sige na ko nang video pagkaon. Samday ang video dani ang magsumbagay. Nga. Namin ang trabaho. Kita pa kanan. Ah, saroy. Reklamo ko di ko nung pagkaon, patay ko nung di pagkaon. Nami ba makanan mo? Kaya ko. O dapat lisod dia. Sama sa puno na gabi. Ato rin magreklamo puro gabi kay puro gabi gamay ra. Gamay ra maggabay mo ni ka. Minatagutin lang po na man. Kung mga tutagdaghan lulun gabi, manahan ang sugulan na lang. Kuan, sayang mapugtuno. Kita mo ilan ito, ate mo. Suka di ay. Hindi ko kahit Ano nanto ha? Yun na, inimlas ko nga. Kamari manti ko diyan mo ko nga. Buka na customer ito ah. Diyan na po ka mo. Na, hugta na hutan. Adol sa lini. Kay pawahi-wahi. Maya! Kita na kusog. Oh, si Maya. Hindi kita masih ngasih mo gahi gamay naman to noon. Ah, pawahi ito siya. Kay tanong na to, di nga kamuti. Boy!